Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga makatak og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Giselle, usa ka batan-on, taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran, kabahin kini sa akong gipamati. Aron inyong hisabtan, ingon ni inyang mga panghitabo. Oh, Giselle, nangapi na sad ka. Wa pa makakapamahaw. Di ko mamahaw, ma. Nayabag. Nganong dili good. Ma, dako na kay ko, uy. Okay raman ko aning kape, mabusog raman ko ani. Naksayop kaayo ng imong gisulti. Nahibaw ka ba nga ang pinakaimportante sa oras sa tingkaon mauman ang pamahaw? Ma, okay ra laki ko. Okay na ko aning kape. Malayas na sa kus trabaho. Kagahi, nanimog di naman ka pasulti. Na, ito na ko ta. Ay, okay na ko aning crackers, uy. Then, kaning kape. Ha? Gahapon, maurisan lang ako nakita ni mo nga imong gikaon. Naunsa ka, uy, nagtipid ka? Wo, uy. Unya, nganong maura man na imong kanon? Nag-diet. Diet? Dili man na maon mong diet, oy. Crash diet man ang imo. Ay, okay na, uy. Mailhan bitaw ni kung maunsa ko. Uy, kaya bagod ng bayana ka. Pero, bitaw girl, ay kalimot dahi nga atong lawas, magkinahanglan yun na og carbs, bisag gamay lang. Kay source of energy, baya yun na ang carbs. Uy, lagi. Maram sagag akong mama, uy. Tambag naman ni ako, good. Kitingalik simba ko ba, maunsa ka? Ay, okay na lagi ko, uy. Ay, kabalakan ako. Nala, sige, uy. Ikaw, good. Na ang Pasko. Maog yun, ma. Mamalit naman gani unya ko para sa kumaha kinugos. Mas maayo tuod nga sayo kang mamalit. Kay kung sa 11th hour na ka mangumpras kang sa muka, rabagyad sa mall. Maulag yun, ma. Ay, tuod nak. Unsa may imong paliton para sa Noche Buena dinis ato? Ay, kabalaka, ma. Ako ni bahalas mga lutuuno na. Salamat na. Oh, di ba ruk na bagog ka? Mauro to'y kauni mo? Opa, nag-calorie deficit manggut ko. Ha? Usa ba na? Ay, kana bang gamay ra ang kanon mo ba para mo gamay? Aw, unsa gudi ay? Say, sakitas kong kuto-kuto eh. Nga naman eh. Marapagit ko kasukaon. Aplasan ko nun akong kuntian eh. Basig mawaan eh. Kapinsad? Oy, Junray, ikaw magudi ay. Nga kita manguguni mong nangapinsad unya. Nagdam kong panin maong nakarahon na kung hatagan ka. Aron ipares ang kapini mo. Ay, mao ba? Salamat ha, pero okay ra ko. Bawal kong mga white bread corn. Na, malain di ko kung dili ka mo dawat. Ingon para ba nila, to refuse an offer is an insult ko no. Sige, good. Pero usa lang ha. Okay ra ko sa sa. Kana ba? Zil, okay ra ka? Ay, sakit man ang kuto-kuto eh. Oh, uy, nangnuspad man ka. Ala, maram kong kakuyapon, Junray. Unsa? Hapigit ko makuyap yun ito kayo na. May nalanggani kay naa si Junray nga kauban ako sa trabaho ug ila dayon kong gitapang. Pagkagabi ni Ana, nagpahilot ko sa mong kaila ug matud niya, napas mo kuno ko. Miarang-arang nam sa Binoon ang akong debate pag kuman og hilot, kay nagkawas man gid kuno ang tanan akong singot. Unya, Resulta na ang kagahi sa imong Mao na, Giselle, dahit niya dili mao ang pagkadayit. mamasad eh. Mamasad, oy. Gahi, manggod kag, Dili pa istorya. Asa man ka?
Di bawa kay trabaho, ganun nag-ilis ka man. Mulakaw ko ma. Mamalit ko para sa kumaka. Salamat, Chinray, ha. Kuyugan dyan ko nimo. May kaso eh. Umalit man sa ko para sa akong pinugos. Anyway, kumusta naman ka? Okay naman. May noon. Kanang tao eh. Lagi, murag dili na gud kadaog ang aircon sa mall tungod sa kadagang tao. Chinray, may mo mangita tag lugar nga di kay daghang tao. Murang nalipong. Ha? Uy, okay na ka? Ambot ba eh. Nalipong git ko niya. Mura ko nagkurog. Mauli na lang gata. Sa sunod adlaw na lang ta mapalit ka ng dili kay daghang tao ba? Kaysa ang tanaw, murag dili gid ka okay. Nga naman po eh. Mura magkukikulbaan niya. Murag nagapas ko sa akong ginhawa. Daw ka oras na masadunta gikan sa kong pag-aputi ni sa bahay pero hangtod karon. Nganong murag nagkurog paghapon akong ipatis kong kaunuran. Huwag maghapon ni mawa. Asa manggaha ni? Mugid ni pinakarasan na ako nabantayan sa kong kaugalingon nga kung nakos lugar nga samok, mura kong pangulbaan. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, unsa man day epekto aning crash diet? Dili ba ko di ay ni maayo? Kung dili man, unsa man ni kadelikado? Doon na ba ni siya long-term effects sa atong lawas? Ikaduhang pangutana, kining pagsigisakit sa kong kuto-kuto, posible ka nga hyper ni? O kinahanglan ko magpa-check up og doktor aron doon ay klarong diagnosis pahin ini. Ikatulong pangutana, nagkabantay ko nga kada mo adto kog lugar nga samok o daghang tao, mura kong pangulbaan. Unya, mura kong mag-apa sa akong ginhawa. Bisan pa man kon open place pa ni. Unya, mangurog po yun ang akong kaunuran. Unsa man ka ni? Dili ka ni anxiety? Ikaw pa to katapusan. Kung anxiety man ni, posible ka nga too much intake of coffee ang hinungdan ini? Tinuod ba nga maka-nervyos ang pagsigi og pangapi? O sa may mahitabo kung padayon kong magsigi og pangapi? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong soliran, Giselle. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, anin na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede ka padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. O diba sa mong buhatan sa 3rd floor, UCR, Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang inyong mga legal ng mga problema about lapas-lapas sa yuta. Katong magtatampo ka ng lawa, si Giselle. Bata pa ni si Giselle, no? Taga Cebu City. Kumusta naman yung mga taga Cebu City? Kumusta naman si Brad Renerio Abilao, si Nongbert Abila, diya sa Lahog, Cebu City, no? Dr. Arcio Omar. Kumusta naman ang tuntuhod, Dr. Arcio Omar? Kumusta naman? Dr. Edwin Mingito, ang mga doktor nga kong mga amigo, no? Dr. Lourdes Dolores Reyes Atok, no? Thank you very much. Pagkanta sa atong kanta-kanta dito with Jojo Labilla, si Esther Ingriso o si John Villarta, no? Makalingaw ra po ng kanta-kanta. Ako bisag dili ko mayog tingog, mahilig rin ko kong kanta. Bahala na kang kanta, dili mahilig na ko. So, mga taga Cebu City, no? Mga taga Lapay Street diya sa Punta Princesa, no? Mga Lauron family day, no? Musta naman mga Lauron family diya sa Punta Princesa, may Lourdes Parish Church, dapit, no? Mayong pagpaminaw, mga Siliuna family o mga Atilio family. Okay?
Atong mga empleyado dahil sa Psyker, no? Musta naman atong mga staff diha, no? O mga empleyado sa Brotherhood Health Center sa Basak, San Nicolas. Perminis lang maminaw na to. Okay, so going back to our sender, si Giselle. Unang pangutana ni Giselle. Unsa man di ay epekto aning crash diet? Crash diet? Di ba gid ay ni maayo? Kung dili man, unsa man kadelikado? Doon na ba siya ay long-term effect sa lawas? O, sa akong naibal-an, Giselle, no? Kining crash diet, mo ni mga pagkaon nga ubos kayo og kalori. Very low calorie content diet. Mo ni pagkakanon sa mga taong gustong mudaot. No, pero na may daghang pamaagi nga mudaot mag-exercise, mao lagi na. Ubos ang calorie consumption. Na unsa may mga example ani mga crash diet? Kana bang mga low calorie content ng mga pagkaon? Kining mga beans, kining mga mga nasa sidewalk, mga basta kay mga finger foods, no? Mga finger foods. So, dili lang kita mo patronize kayo ni ani. Gawas kung ikaw nag-ambisyon nga mudaot yung maayo. So, sa may makapatabang bisan pa man og gusto tang mudaot, dili ta starvation, dili ta moagi aning crash diet, no? Kaon lang tag mga green leafy vegetables, itlog, okay ra nang itlog, no? Kanya natay mga makaya lang nga exercise, dili kay very extraneous ra pod, no? Kay di na po na maayo ang kanang grabe na gud pug ka ang extraneous, grabe na ka forceful or kanang movement nimo nga sobra na pud sa imong makaya kasi mo kulap sinong pug ka, no? Sa mga na gani long term effect sa atong lawas kung magkanunay gyud kay ubos kay siya og calorie content, no? Ikaduhang pangutana, kining pagsigi og sakit sa akong kuto-kuto, posible nga hyper ni o kinanglan ko magpa-check up aron dunay klarong diagnosis bahin na ani. Yo kinanglan ka magpa-check up ani Giselle, no? Dara ba ka sa Cebu City, daghang katag mga gastroenterologist, no? Yung sabay kung kailang gastro si Rudy Go da sa Chongwa, no? Nalo sila yung mga endoscopy, no? Endoscopy pamagi ni nga ma-visualize diha ang sod sa imong intestine kanang stomach at tinawan kung nabay nga gas diha may nga ulcer, mao posible nagsakit ng imong kuto-kuto, hyperacidity, no? Usapod nga kanang magkapasar-pasar ang pagkaon o imong gituyo nga magpasar-pasar ang pagkaon. Another reason nga nung mag-hyperacidity is kung ikaw anxious, stress, kamo na gitawag og stress ulcer, no? So magpa-konsulta gyud ka og gastroenterologist, no? For some reasons walay gastroenterologist nga available, any internal medicine doctor can do, no? Or any medical doctor can do. Kung ma-diagnose gyud ka, we can prescribe you a proton pump inhibitor like omeprazole or antacid like Mylanta or Quimilin, Crimal-A, so daghan kayo ng mga antacid available. So depende sa impression o diagnosis sa imong attending doctor. Ikatulong pangutana, nakabantay ko nga kada mo adto ko lugar nga samok ug daghan tao, mura kong makulbaan ug mura kong maapas sa akong ginhawa. Bisan pa man kung open space pa ni. Unya mangurog pagyud akong kaunuran. Unsa man kahani, dili kahani anxiety. Posible. Naunay gitawag Giselle sa mong pagtuon sa psychiatry as agoraphobia. Agora means marketplace. Phobia means fear. So fear of marketplace, no? So mahadlok ka nga na crowded places that in case of incapacity, help is not readily available. So daghang kayong tao pero kung simbak kung mukulaps ka, way mo tabang ni mo kung kaila. So mo nang agoraphobia. This is a form of anxiety. Daghang kay anti-anxiety medication available. Niarmang ka sa Cebu City, you can go to Vicente Soto Psychiatric Department. Magparesita ka itong anti-anxiety medication or to any privately nag-practice nga mga psychiatrist, no? Usan ako niya na, ha? Mung ganahan ka mga rin ako, then resitahan tagag anti-anxiety medication. Alright? Ikaw pa ito katapos ang pungutana. Kung anxiety man, posible kahan too much intake of coffee ang hinungdan,
tinuod ba nga makanervyos ang magsigi og pangapi? Unsa may tabo kung padayon kung magsigig kapi? Well, naman tayo gitawag og caffeine, no? Unsa may mga sources of caffeine? Kini mga cola drinks, coffee, tea, energy drink like Cobra, Sting, unsa pa nang uban? Kanang lipobitan, Red Bull. So taas kini siya caffeine content, no? Natay gitawag sa mong pagtunog caffeineism, no? Sobra ra kadaghan sa caffeine sa imong lawas, magkurog-kurog ka. Kung makaabot gani ka og 2 grams of caffeine a day, kuyaw na kakayong magkapinism ka. Ang atong basyan ay kanang usa ka cup of coffee, average size 150 milligrams of caffeine na siya. Ang tea is 25 milligrams, ang cola drinks is mga 35 or 30 milligrams. Mo na estimate ha, kung sobra na gani kag 2,000 milligrams a day, delikado na kag magkapinism ka, magkurog-kurog unya di ka kasabot sa imong gibati. So, kuan yun dili siya mayo nga too much caffeine in the body. Kay stimulant pa yung caffeine, no? Ang imong heart mo paspasog pitik, kunya mauna ngalik kuyawan bati ang imong paminaw sa lawas. Alright, tinaw nakasabot ka sa speaker mo Giselle dinhi sa Cebu City ug ngadto sa libuan nga naminaw ni mong programa ni Atty. Limbatan. Once again ako Dr. Rene Obra. Kami maningkamot ra gyud nga malingaw mo na mo makatunan nga pagtulunan kada adlaw, no? Sa atong programa. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakarman. Daghang salamat. Hasta la vista. Bye-bye. RMN. Moshi Moshi. Guys, mga titag-drama no nga, kini ang akong suliran. Kinsa man po'y singer karon guys, kung sa nakulga no ang iyahang suliran. For today's episode, February 26, 2026 guys. Mamati kog drama guys while magtuhog no og barbecue guys diaw. Tinaini siya guys. Na isa manok. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Giselle, usa ka batan-on, taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Aron inyo hisabtan, ingon niinya ang mga panghitabo. Oh, Giselle, nangapi na sad ka. O pa makakapamahaw. Di ko mamahaw, ma. Nayabag. Nganong dili god. Ma, dako na kay ko, uy. Okay raman ko aning kape. Mabusog raman ko ani. Naksayop kaayo ng imong gisulti. Nahibaw ka ba nga ang pinaka-importante sa oras sa tingkaon mauman ang pamahaw? Ma, okay ra lagi ko. Okay na ko aning kape. Malis na sa kus trabaho. Kagahi, nanimog o. Di naman ka pasulti. Na, ito na kumaoy. Bye na. Hi, girl. Mamaw ta. Ay, okay na ko aning crackers, uy. Then, kaning kape. Ha? Gahapon, maurisan lang ako nakita ni mga imong gikaon. Noon sa kaoy nagtipid ka? Wa, uy. Unya, anong maura man na imong kanon? Nag-diet. Diet? Dili man na mao imong diet, dayoy. Crash diet man ang imo. Ay, okay na, uy. Mailhan bitaw ni kung maunsa ko. Uy, kaya bagod ng bayana ka. Pero, bitaw girl, ay kalimot dahi nga atong lawas magkinahanglan gyud na og carbs bisag gamay lang kay source of energy baya gyud na ang carbs. Uy, lagi. Marang sugag akong mama. Tambag naman ni ako good kay tingali simba ko ba maunsa ka. Ay, okay na lagi ko, uy. Kabalakan ako. Nala sige oy ikaw
hapit na ang Pasko. Maog yun, ma. Mamalit naman gani unya ako para sa mga kinubos. Oo. Mas maayo tuod nga sa'yo kang mamalit. Kaya kung sa 11th hour na ka mangumpras kang sa muka, rabagid sa mall. Maulag yun, ma. Ay, tuod nak. Unsa may mo paliton para sa Noche Buena din sa ato. Ay, kabala ka, ma. Ako ni bahalas mga lutuuno na. Salamat na. Huwag sa payan. Guys, kinsa ba ang pangalan sa sender? Hindi siya na guys, wala ko kapamati kayo sa on basic ay guys. Oh. Nagtimpla ko guys sa akong himuono no nga barbecue. Tinai sa manok. Pero na nilaing term guys no, ang uban guys sa may itawag nila ano guys. Adidas mamutong tiil. Pero nag-wonder yung ko guys no, nung ang tiil sa manok anong tawag ni sa uban og Adidas. Lain mang tinahiro ay lubok. Lataon siya nga klase guys sa tinai. Muspad bro. Usagyod sa requirements guys no sa barbecue ang usagyod sa sikreto guys dili requirements. Ang coloring no para mo nindot siya tan-awon guys. Coloring lang yun no para mo attract siya oh. Nindot na siya tan-awon guys, hindi na siya lustad tungod sa coloring. Pero kay food color man ni guys, safety ni siya kan uno. Kay gihimo yun ni siya para sa pagkaon. Oh, di barog na bago ka. Maro to ikaw di mo? Opa, nag-calorie deficit manggod ko. Ha? Usa ba na? Ay, ka na bang gamay ra ang kanon mo ba para mo gamay? Aw, usa guli ay. Sakit tas kong kuto-kuto eh. Nga naman eh. Marapagit ko kasukaon at mablasan ko na akong kuntian eh. Basig mawaan eh. Kapi na sad. Uy, Junay, ikaw magudi ay. Nga kita manguguni mong nangapi na sa dunya. Nagdam kong fan din maong nakarahon na akong hatagan ka. Aron ni Paris ang kapi nimo. Ay, mao ba? Salamat ha, pero okay ra ko. Bawal kong mga white brethren. Na, malain jud ko kung dili ka mo dawat. Ingon para ba nila, to refuse an offer is an insult kuno. Sige, good. Pero, usa lang ha. Okay ra ko sa. Kana ba?
Hazel, okay na ka? Sakit man ang kuto-kuto eh. Ang luspad man ka. Ma'am, kung kakuyapon dyan, Ray. Unsa? XTC Tatak. Uy kasama, andam ka ba sa mga kalit nga katalagman? Ang linog, walay ginap... Sa mga hinungdan guys, nga mura magkakuyapon ang cinder. Boros gaha siya. Nagtuo ko guys nga boros to siya no, o salamang to sa sintomas. Iyang pagkalipon. O kasukaon.
Eh nako na problema ko guys sa akong kuan. Ituhog na tinae kay grabe kalata. Guta bayaan niyo eh. Kupinig kapital guys nga magansira. Sa una la akong kahaguan ni. Ay ayon ni.